matay pre. Asa man tong katubang gisaan ni ka ba nga kanang barko. Tugaya naman ato nga kanang saad ba asa naman to yung Tawag gani kap lagi ka. halos naman to yung kuha pulos naman to butbut. Di ba dagang kita yung panaad siya yung kuhan good ka kuhan. Ya. Mga to istorya sa mga tao po niya nga manghatag siya kanang barko ya. Wa man. Mura magdi jud katuhuan tong kuan pre tong barko jud pre. Mas bali pa tingali mga baroto sa kaya ni panghatag niya kay mura katuhuan pa kay katong barko kadagko tong gasto. Kanang plano ni kap pre. Basig naa jud na pero nagkinahanglan pa siya pundo siguro pre. Pundo ba para sa mga tao? Pero katong barko pre bro day dito katuhuan. Pero kato yung mas bali pa iyang mga baroto sa kaya ni panghatag niya kay mura katuhuan pa kay mura gamay pa siya gasto ato. Kaysa katong mga kuan ano pati. Nay masaktulan po. Kada bang sakayan dire pre. Oo. Saan bitaw? Karon pa ko kasugat ani kanda kana man sakayan. Upang buto. Sama na wa man eh. Basig ba ko ning gi? Kuan ni. Tanong kap ba? Basin. Oh, panghimutag pambot pre kay bro. Sa una pre murag kuan dili pambot og sakayan pre. Oh, naghatay mo naghatay dito kay o kanang ako ba nas bagyo ya pre. Pwede pa ni pre. Oh no! Pwede dili kan pag-ugit pa. Kay bro sa karon pwede ni repiron? Oo. Akabuang ni mo ay. Dili pag-ugit kay maka negosyo ba? Undang-undang sa kawat eh. Kaya lang patagpunan na pre para maka kuan kita. Upo na juta kay balik ya man. Diskarte gani kay daghan jud na muyo nas bahay gyud dinhi kita kana pampoto. Sa una tong kami pa usa duha ba. Karon daghan na sobra na 20. Ni lagi pre kay Mundeng, payan ba? Oy, Payan. Tapos ka din. Dili lagi ito ning isa daw dai. Asa na masung? Asa na pud saan? Tung Asa lagi? mga barko ba? Jesus barko. Nanapo ng barko. Murag bot-bot na butoy mo barko man. Ay lagi. Ay mo tuwa ng butbot nga tinuod itong istorya lagi. Ito bakko. Bakko na ugap kato yung sa ating bakko. Oh. Nya tong barko kay kanisa to kita ka rin ko nga ting mga baruto ba. Sige mo. Yang sa Kisa man ni? Akatong barko wa pa man. Oh. Kanis lang baruto ang ibang hatag-hatag ninyo kay. Aw. Imo din tanan kap. Oh, ani Oh my Kay nagtuo man God. sa una. Usa duha rin pambot din imo din di. Oh, inyo ani di kap di ko mudawat na nagap di ko kamo mulangoy ra ba maluno na. Di na mulululoy wa. Tay pre mo tinuod May napagatrabaho. Ano ba Ita pamilya? kay pre. Kana. Pamilya mo na. Oh Kita sa kanila. Pagpili mo kay. God. Imo ha din. Para inyo ba? Kini ya? Kini mga bartuha ba? Mo ni gandam ni para ninyo. Mo ni Tinuod. dai itagtag sa amo apuran lagi kon. Din aja ni bot-bot pre. Pasensya sa mga kayo ha kay katong barko jud. Wa di ko ka-afford man kayo mang kani silang Mao gani mo ra nagduda bitaw mi aton nimo kap kay duha ang kami tinuod to imong barko. Kap mas bali pa mo sakayan mo tuhuan sa man kap kay taka naman kayo. Pinanday. Ha? Kapin ba bugsay? Buksay. Usa pagtatanan ni. na buksay. Ano ako na ni buksay pre? Ako na natin. Pagpili mo, pagpili sa inyo. Oh pili man ni kap. Atin do ta kana na gani kap. Pre. Oh, pre. Usa man mo to gatong string kap. Di pre kay pag ari na ko pre. Usa duha ri pambuti sa kaya pre kano kadagan mo katuhuan pre. Mabag ko nga pambupod. Na lagi mga bangka pre pero daghan kay gisaad si kap pre. Yawa ba sinatuman bisag usa. Ya kani. Siguro to kataga, siguro to kakaani nga iya ni. Kay Kira mangita sa tagkuan ba? Kanang problema nga iya gini. Oo. Kay papel ba papel? Ani pre kay asa mi imo ni pre. Murag kani ako pre kay takdako pre. Ha pre makina pre ha. Nagoy pala pre. Usa man sige kagkuan dia pre. Ay lagi to ni kap lagi kay murag nagtuda jud butbut ka to ya. Aning kamot po si Kapre nga. How na ba election Lagi pre. Dapat sa paningkamot ang tao pre. Pero pre, wapay kasulatan pre nga. Ya to ni pre. Mangita tagi din siyang dako ba. Di pili lalaki Sige asa makuha imo ani ani. ilad na butaan ni na pod. Di pili lalaki asa imo ani. Daghan mapilian niya. Dah, mawaan niyo yato. Bahala ka dia kung pili ka pili mo dia ako maniguro Basta kani ako pre. Di sa ko. Kani ako pre. Sabi, Kani jud pre kay ira ni ani pre tulid kay pre. Oh, dako Pre, pre. kani jud ako pre. Pili imo pre asa imo. Di ko pili pre. Hoy. Ako sa mo dira. Oy sir. Oh, asa ba yato sir? Ako sa mo dira ikikip mo ng pambot. Di kay si Kap sir ipapili lang mi
Panghatag ko niya. Hatag mo kuno niya. Hay panghatag nga ako ani pambot mahal para ba ninyo? Ha? Ako ani pambot kining diri. Ako ani mga pambot diri. Pato. Ay imo rin mapambuti ay. Pato ka sinaw kayong pambot. Yung ka din sir. O sa imo sir pasig iskampo ka sir. Imo Scam. ni. Kisa pangungutan na kay tos mga tao dito, kabalayan. Kisa tagiya ako. Nawa lagi. Pre. Imo bitaw ko imo butbut ka kap. Tanawan. Diri tinodo. Taka mo pa Eh pa diri. wala ni si Proy basta nga pre nga iyahan eh. Ako lagi ni. Sir. Ako ani Asa mo imo kuan sir gani. Bilis siya nga imo kaso ni ba? di nga ebidensya ni kay ilado ko dito nga ako tagiya ni. Ah, banto rin nadunggan ako dito pre nga. Na ako no negosyante pre nga nagnegosyo upang butag diri pre. Oh, ako da. Oh, ikaw, sir. Sibat mo ating tao nang pambot. Sinawa po ni Sir Roy. Ah, mau ba sir? Sige sir. Na-scam lagi kay pre. Sam kay gadi. Ah, tayo ni kapitana pre. Mga itag paagi pre nga. Maagni jud niya. Mo lagi daghan kay na siya gi. Kuan gyud. But-buton jud na kayo. Tawaran lubot inatay lamin itukmod. Oh. Ya pre, pati mga budget pre. Gilat niya pre. Dito pre. Ya kita po pre mo tag nakon pre. Ato tunduron pre. Ato dulong Ato to. itukmod. Oy kap. Oh. Oy, muding. Oy. Oh, so salamat jud kay kap. Nakapili na. Nakapili kami. Oh, nakapili kami. Hindi to napili ano wag. Oh, yung grilya to. Yung gong. Ah, kanto pa katagdako ako kap. Katagdako. Oh. Katong nino tukuan, katong nino tukuan. Oh, lagi. Oh, wow, tayo. So salamat kay dali. Dito, take Amo ka aswato na mo ko tungod sa amo. Ay, ay, mo, tay. Lagi amo ka aswato na mo. Ang ganang bukas ato kay to sa Oh, imong tayo, pangatag tayo. ni barko. Ay, lagi. Lagi. Amo ka lagi amo ka aswato. Kaya naman, kaya, tingnan mo, asuhan mo ko ninyo. Amo na pasalamat na mo. Tungod sa lisay ka. Niya pa rin ko. O lagi mo talaga mo. Sige. Oh, aswato ka na mo. Oh. Hoy! Si Boy, munding! Gibiyak ko binaangan mo ko ninyo Lord, yata kit yung kong kitsa! Mo na tagam ni mo ka. Butbuton ka ta ka. Arin mo. Po na troopers. Oh. May hapon! Hapon. Oh. Pero mami, kasi ito, balik! Oh, shoutout. Oh, day. Kanang Kumusta na mo diha? shoutout tayo sa mga followers na mo, mga salamat sa mga views sa mga videos. Oh. Na day mi konday murag subo jud ga kuan na mo. Kuan problema ka mga troopers, agamong inabangga troopers kay nahak. Nahak! Oh. Nahak sa scammer! Hawak sa scammer. Lagi mapamihan ni ko. Kapalagi medyo alam kuan. Medyo na, Pre, hilak lagi ka pre. wala. Kunang matas ka ng dagat. Yatot! Ya. Oh. Kanang agamong pag-uro nga ko ang katong Nagamal- inabangga troopers vlog. Nagama lang bago mga Oh. troopers nga Hinaut lang nga mo follow gapon mo o Sa Inabang Troopers Vlog, katong Og Inabang Troopers subscribe mo sa YouTube channel. Unfollow na! Unfollow oh, na to, kaya wala na on follow na to kay bago Ay, gaya gilisdan ka na to. gilisdan na og kanang nga ni sir. Sige ganahan mong tanaw pod. Tanaw lang Ya, po niyo pod. paki-subscribe po sa abuang Inabang Troopers TV sa kuan YouTube YouTube channel. Oh. Sa among kan Facebook na mo sa Inabangga Troopers vlog na. Mga troopers. Mga followers. Salamat mga ka-troopers sa iyo. Hinaut na mo follow gapon mo. Follow mo na mo. Og mo share og mo like sa among mga videos. Oh, nya, shoutout sa. Masa ko yani man gyud eh. Namjoy mga kan. Mga Nahog ran ko siya laban sa buhay. Oo. Nahog wag gunit. Bisag pasalubon, No. happy lang gyapon kay. Wag ka so gunit, mawang sige, gini. Oh. At Katawag least, gyapon bisag kon. bisag nag-uol. Oh, sige. Ya. Maor to. Sige. Bye-bye. Ah, shot na te. Bye-bye, I love you. Anya ta shot out. Kato kay bawlan. Oh, sige. Oh, I love you. Sakpan tagiya pre. Dali ah, di tar ko ko tagtay pre. Ah, bahala sakpan ni sa karon. Di lain mo tagiya mo gay tihik mo to kayo. Kinalagi mo Ako, ganing. eh. Mga yo tag sinaraw ya di man tatagan na Kasi sa mina do tagiya. Di lingling. Aw ling bitaw no. Pero maghatag mo po to siya pod kadang di sa puton ba. Lami kay pre, oh. Sus, kinalumuyan kay pre. Dali dyan sa puton pre basta nanang daga nga buwang ba. Dali to sa puton kay wap amo to madaro ni kap sa puton. Buang day. Kung pa dito madaro ng kap day. Kamatay si ito, dadaha, bisag asa. Kamatay pa rin kap, kahinay ba puro ato day. Dako siya tong luna siguro. Ha? Dali pre. Dali pre, kaya ginong si... Kung kayo nasunahan pre, kami yun pre. Tunyo. Ano ba? Pura juging. Sige. Kuha na lamok ko sa pangkang lamok. Nagdali na kayo sa mga accountant. Hindi na ako, masakpan na po tato na. Ako ning magano di Kaya na, ano ba ito? Ay, na. Sus, may problema na masakpan na kay ako'y daro ato pero dito Daro. Daro nga Patay ikaw. ka kap, ano? Ay, lang, sawa. Ate balik ka ni. Surikbot. Gam.
Ikat-kat kami, mangayo mi Kaya ay ba uroy ninyo kamo mang ngayon niya ako pa di pagkat-katon nga ako tagiya. Ba, mga pun kung manguha mi diya. Mingon po kang mangawat. Ikaw ikat-kat para sure yung dili kawat. Mangayo lang mi. Sige kat-katan niyo dito magnatagak unta mo. Wait, tatas, wait, Leng. Ha? Mas pasimulan pa kayo. Ay, nakaw tagi. Kamu lagi. Bulan ko. Kena. Bulan. Bulan yun. Kena. Bulan. Karon mo ayo sig sama ka mo dugay siya. Tiwa lagi. Bulan yun. Bulan. Kena. Pakita yung pagka.